sumatubay. Nga naa joy nahitabo sa moa ni Lance. Nahatag na ko ang dili paunta pwede. Pero wala na ko'y mahimo. Pinahitabo na. Ug dili na mabalik pa. Ug kahibaw ko, ako masugda na ang usa ka butang. Mausaban pa kini. Ug wala gyud ko masipyat. Kay every time nga lunch break namo sa school, at tumigatambay sa boarding house sa barkada ni Lance, kay duol ra pod sa moang eskwelahan. Ug permi gyud nga naay mahitabo. Dili na lang nako i-specific ang mga moves namo. Bitaw. Ug tuod man wala man pod nagbago si Lance. Sukad nga naay nahitabo sa moa. Dili lang kausa, dili lang ikaduha kundi ikadaghan na gyud. Ang care, love, ug ang effort na ginabuhat niya, ma-feel man pod nako. Ug makita man pod nako nga sincere siya. Ug makaingon ko nga I am deeply in love ani nga tao. Ug ani nga time by kay permi na pod siya nga mag-adtuan sa mga balay. Kay gusto nako nga makaila siya sa kuang pamilya. Pero one day ana, miuli ang usa nako ka close friend. Nganlan lang nato siya Denise. Kini si Denise kay gikan sa syudad kay didto siya gi-eskwela. Nangagda ni siya nga mamutong daw may ug nagkasinabot pod nga okay ra nga iuban ang mga uyab. Sa motong ni Kuyog si Lance. Ug pagpadulong na mo didto, nangutana man ni si Denise kay Lance. Unsa daw tong gi-post ni Bea nga in a relationship silang duha ni Lance. Wala yun na nakatubag si Lance. Ug grabe ako ang kasya. Ug ako anibay, kay wala na gyud ko'y tingog-tingog hantod sa nakauli ko. Gisundan pa ko ana ni Lance kay nakiistorya siya sa kuha. Mingon siya nga gapataka ra to si Bea kay wala man daw sila'y relasyon. Ug usa pa daw dapat dili daw ko magtuo-tuo sa sulti sa ubang tao. Ug ako nga tanga pod kay naminaw sa iyahang mga pulong bisag medyo sakit sa kumpay. Basta ako ang nahinumduman ato kay nagka-okay rami. Andun sa milabay ang mga pila ka adlaw ug semana bay. Okay ra amo ang relasyon. Ug ikalimtan na to nako ang about ni Bea. Nya kada Sabado na di ay disco ug gitawag nila ni nga circle sa mga lugar. Ug open ni siya kada Sabado sa gabi. Ug kahibaw ko nga permi mo adto si Lance kay usahay mananghid man ni siya ug sugtan na rasad nako. Dayon pagka Lunes ana, naay mga miduol nako nga mga kaila ra pud nako. Nangutana sila kung kami pa ba daw ni Lance. Nitubag pud ko. Gingnan pud nako sila nga uyab pa mi ni Lance. Na sila'y gustong i-istorya pero gatuklod-tuklod sila kung kinsay mo istorya nila. Hantod sa nainiingon nga nakitaan ko no nila si Lance nga naay laing babae nga kuyog. Halata ko no nga ga-date ko no sa may fish pan dapita. Mura jud ko gibusdakan og simento sa kong gibarugan pagkadungog nako ato nga ang girl pa jud ay kay friend daw nako. Perting sa kita gyud lagi bay. Unya ang girl kay ang Miss Nutrition namo. Unya ako pa gyud giasikaso ato niya siya mga costume, talent ug mga dapat bayaran. Unya motoy gibalos niya sa kuha. Nagpasalamat na lang pud ko nila kay ilaha kong giingnan sa ilahang nakita. Nag-smile pa ko ana. Og well kapadol ko sa mong room, nakita na ko si Lance og si Kyle nga iyang barkada. Nga gatinog-tindog sa may kilid sa hagdanan. Maksyon pa unta nagduol si Lance sa kuha. Pero ako siyang giingnan nga dili pa duolo na ako. Og nidiretsyo ko sa CR og didto ko perting hilak.
Gisundan po day ko anak ni Lance og nagsige na siyag panuktok sa portahan sa CR. Wala yun ko magdahom nga mapuhato ni Lance sa kuha. Wala yun. Taod-taod ana, ako ang gitaro nga ako ang kaugalingon. Og nigawas na ko. Pagawas na ko, naagihapon ng cheater nga gapaabot sa kuha. Gusto siya makiistorya. Pero ako siyang giingnan nga wala na may angay dapat istoryahan pa. Ako pa na siyang giingnan nga sa kadagan sa babae ba, nganong siya pa man jud ang imuhang gidugang sa kuha. Og nangayo nag-sorry si Lance sa kuha. So tinuod yun ay. Pagbalik na ko sa mong room, kay perting hubaga sa kumata. Klaro kaayong gikan gahila. Nagpasalamat na lang po ko sa akong mga friends. Kay permi silang naasa ko. Sa motong milabay ang pila ka simana, wala jud ko ni tagad ni Lance bisag magsige siya duol na ko. Kay kuno daw, dili siya musugot nga magbulag ming duha. Bagaa jud ligig nawong niya ba. Gikuwangan pa siya sa iyahang pasakit sa kuha. Pero pagka October 16, dili jud ko kalimot ani nga date. Nimata ko sa usa ka buntag nga lain kay ako ang paminaw. Kasukaon ko nga sakit akong ulo. Ug na ako'y nabahuan nga sudan nga halos mugawas ang sulod sa kuntian. Ug wala jud nako napugi nga nagsuka ko ato. Natingala pa na silang mama ko na unsa ko. Ako rapos lang giingnan nga galain ang ako ang ginhawa. Og didto na ako nakarealize. Og didto na nako nahuna-hunaan nga dapat unta first week pa lang sa bulan kay naan ako'y bisita. Kaso ato nga time, wala yun. Pero wala lang sa tunako kayo gimain. Naligo na lang ko og niskwela. Pagabot na mo sa mong room, kay galain na sa dakong ginhawa. Dili ko ganahan sa ko nasimhutan nga kulong. Lain man hinoon kayo baho. Og didto kay gaduda na jud ko ba. Nabasig, boros na jud ko ani. Sa motong nag-decide na lang jud ko nga mopalit og piti. Ug didto gyud kimura kog matumba pagkakita nako sa duha ka red nga line. Confirm yun. Confirm na gyud nga boros ko. Naglibog yun ko ug wala ko kabalo kung unsay buhaton nako. Unsaon man ako ni. Pero kung gibuhat ato, kay nakig-istorya ko ana ni Lance. Gihatag nako niya ang piti. Og na-shock pud na siya og niingon nga unsaon daw to namo nga nag-eskwela pa daw mi. Ako siyang giingnan nga nabuing ka. Unsa may plano nimo ani? Kaya ako gusto pa ko muhuman. Unya kay naa naman ni. Ug niingon si Lance nga ato na lang nang ipalaglag. Ug kay wala man ko kabaluyod sa kung buhaton nato. Unya, mabata paligay kaayo. Misugot ko nga ipalaglag. Nakoy giinom nga pampalaglag daw to. Pero wala ginay effect. Ni samot na lang yun hinuon nga naglibog ko kung unsa akong dapat buhaton. Wala na yun ko kabalo. Sumutong wala na ko'y choice. Kunti giingnan na lang nako silang mama. Giingnan nako sila nga buros nako. Nasuko yun na sila og uol kaayo. Kay lagi panganay ko. Ako ang kinamagwangan. Pero ang ending kiniingon gyapon na akong papa. Nga sige na lang daw. Dawato na lang daw namo. Ikatawa na lang daw namo. Kay naa naman daw. Ya, malay pa daw namo. Basin lalaki daw ang ako ang anak. Kaya wala mang good may lalaki. Sumoto nga giistorya ni Papa si Lance. Ug niingon po na si Lance
nga willing daw siyang panagutan ang nahitabo sa mua. Sa mo to nga gidawat na pud nako balik sila. Bisan pa gat-cheat siya sa kuha para sa moang umaabot nga na. Mipasok ko ato nga dako akong tiyan. 6 months. Dili man sa halata kay gatoga man may. Paguman sa moang graduation, kini eskwela na sa syudad sila. Then pagkabulan sa June, kay nanganak na ko. May gani pagpanganak na ako, kay naarap po na sila. Pero wala ra siya gadugay sa mua, kay lagi na siya'y klase. Pero bisan pa man og naa siya sa syudad, pinagsige ra gihapon mig text og tawag ana. Sige siya gaingon nga gimingaw na daw kuno kay siya sa kuha ug sa mong baby. Pero ako ra siyang giingnan nga pabutaraan time nga magkuyog rami permi. Pero for now, antos-antos lang sa. Pero milabay ang pila ka semana. Usahay kay dili na siya motawag og bisag text na lang unta kay wala na yun. Ang reason kay busy daw kuno kaayo siya sa eskwelahan. Manong usahay dili siya kakontak sa mua. Ug dayon na ay nahitabo. Gihilantan ang amuang anak. Kinahanglan na mo siyang iadto sa ospital. Ug ani nga time kay naglisod na gyud si mama ug papa ug suporta sa mua financially. Kay sukad-sukad, wala jud ko nangayo og financial nga support nila. Pero ato lang jud nga time kay lisod na jud kaayo. Mo nang nagpabaga kog nawong ako siyang giingnan nga base naa siya'y extra nga kwarta. Pero ihara kong giingnan nga unsa man kamay. Kahibaw kang wala ako'y kwarta. Sabta bitaw ko ba? Nag-eskwela pa ko. O grabe kasakit ang ako ang nadungogikan siya. Ug sukad ato, wala na ko mi contact siya. Grabe yun among paglisod ani nga time. Ug isisi na ako akong kaugalingon kay tungod yun ni sa nahitabo sa kuha. Usahay makadungog og istorya. Istorya nga sakit kaayo. Pero giantos ra na ako. Halos kada adlaw gabi ko maghinilakay. Grabe jud pod ako ang kasuko og kahiubos nila. Pero dili na ko siya kayang buwagan bay. Dili ko gusto nga magdako ang amo ang anak nga walay amahan. Ang ako hunahuna ato kay bahalag mag-suffer ko, dawaton yun ako ang tanan. Para lang jud nga naay amahan ng ako ang anak. Pero naay one time yun anabay, nga ni uli si Lance. Unya, wala ko pahibawa. Nalay nagsulti na ako nga nakitaan daw niya si Lance. O kaya di ko gusto maulawan, ningon na pud ko nga kabalo ko nga ni uli si Lance. Motong giteksan ako si Lance nga padtuon sa balay. Ningon pa siya nga maulaw siya mo anhi kay wala daw siya idala. Ginan, dili na importante. Kaya mas kinahanglan nga moadto siya sa balay. Sa mo to nga pagagabian na kay niadto siya sa mua. Well, nagkugos-kugos siya ni baby. Nakita na ko na iyahang phone sa may bangko. Ug ako anang gikuha. Ug didto na ako'y nabasa nga makahugno jud kaayo. Nag-cheat na sa diay siya. Naay message siya nga I love you di. Di siguro daddy og mami ilahang tawagan. Nya kami kay maog pa. Aha kayo. Tungod sa kong kalagot, gibalibag na ko na iyahang cellphone. O gikuha na ko ang bata. O gipapauli na ko siya. Dili pa na siya mauli. Nangayo pa na siya agpasaylo. Pero ako siyang giingnan, dili lang ni ang time nga imuha kong gipasakitan.
Ikadaghan ako nimo gipasakitan, Lance. Kanus pa man ka magbago. Pero nagsigir yun nagpangayog sorry si Lance sa kuha. Ingon siya nga dili na daw siya motro. Unya ako pod, nagpakatangan na sad. Gipasaylo na po nako siya para sa mga baby. Then one time man na bay, nilaag ko ni Lance siyahang boarding house. Iya kong giapas ana sa terminal. Gakuyog mi. Pag well nagtambay-tambay lang mi sa iyahang boarding house, na inikalit og abot nga lalaki. Barkada day niya. Nagkatawa pa na nga niingon nga mauday kunong wala naglaag si Lance. Kay naa kuno'y babae nga kuyog. Nangutana pa ng barkada ni Lance kung asa ko dapit mo eskwela. Mutubag na unta ko pero nikalit man nag-ingon si Lance nga nag-eskwela daw ko sa MC o sa ka-eskwelahan dito. But lang kay nasakitan kay ko siyang gingon. Kaya mura gikaulaw ko niya. Gikaulaw ko niya nga wala ko gi-eskwela. Grabe na akong katangaan ning panahon na pa. Kabalo ko nga sayop na, pero gipadayon gihapon na ako. Feeling na ako wala ko'y choice. Kay mao man ni ako ang gibuhat. Mao man ni ako ang gisudlan. Feeling na ako wala na jud ko'y choice. Pagkuman ato kay istorya ko nilang mama ug papa. Nga basin daw mas maayo nga kung mularga daw ko pa Luzon para daw matagaan po na kog time akong kaugalingon ug makaunahuna ko na kog tarong kung unsay dapat na akong buhaton. Ug kung unsay makaayo na mong duha ni Lance. Apil lang mo ang baby. Unya kay naman po ko'y tita ato sa Luzon nga nangitag katabang para sa ilahang negosyo. Bisan sakit kaayo sa kuha nga malayo ko sa kong anak. Pero kabalupod ko nga kinahanglan ako ning buhaton para na ako'y pang sustento niya. Kay iyang papa, wala gyoy suporta. Kay lagi pod, ang iyang rason kay ga-eskwela pa daw siya. Bisan pagaduwa-duha ko, kay lagi dili ko gusto malayo sa kong anak. Kung nahuna pod, bisan pag nara ko diri, koy akong anak, pero mag-antos man pod mi. Dili na ko kayang makita nga mag-antos pod akong anak. Sumotong, bisag lisod, naka-decide jud ko nga mularga. Ang akong trabaho kay assistant sa kong tita. Kay naaman sila'y car nga business. Og tuod man, masuportahan jud na ako ang akong anak sa iyahang mga kinahanglan. Og hantod sa nagdugay jud dito. Hantod sa gihimo nako sa kong tita og manager. Mas makasuporta na jud pud ko sa akong anak. Pil na sa kong manghod nga college og sa mga kinahanglan nilang mama ug papa. Thankful kay ko ni tito ug tita nako kay dako kay silag natabang sa kuha. Unya kami ni Lance, murag okay man siguro me. Kay mag-chat-chat lang man may gihapon ug sige siya gaingon nga love daw gihapon ko niya. Tando-tandoon lang nako siya. Kay sa pagkakaroon bay, nawad-an ako interes sa mga laki tungod ani ni Lance. Kung sa una mahadlok ko nga biyaan ni Lance, pero karon wala na ko'y pake kay kaya na akong buhion akong anak. Bisag mo biya pa siya og madto sa lain. Sa tinud-anay lang kay wala na po jud ko kasabot kung unsa pa mi ni Lance ani. Kung okay ba mi. Kay para sa ako tinuod lang kay wala na ko'y pagsalig niya. Og sa love, siguro naa pa man po. Pero dili na parehas sa una. Nga halos kaluluwa na ako kay ihatag na nako niya. Pero ang pagsalig, dili na yun na ako kayang ihatag niya. Pero napasaylo ra po na ako siya kay dili ko ganahan nga magdumot sa usa ka tawo. Kumutchat siya kay replyan ako. O kumutawag kay tubagon ra po na ako. O kasagara man pod kay ang topic na mo kay about man sa bata. Kay kumuti pa siya glain nga topic,
dili na ko ganahan og dili na gyud ko motuo. Og hantod sa milabay ang mga panahon, og mo graduate na gyud og college ang akong manghod. Sa mo nga naka-decide ko nga mouli sa mong lugar, kay gusto na ako nga ako na pud ang eskwela. Sa motong nananghid ko sa kong tita nga lagi mauli sa ako. Ako siyang gignan sa akong plano nga ako nasad po'y mo eskwela o college. Ug perting tutok ni tita sa ako nga murag nahimuot man hinon ko siyang reaksyon. Kay dugay narabazot kong gusto unta muli pero di sa ko niya paulion kay lagi walay mo tabang di adto niya. Wala siya laing kasaligan daw. Pero niyo na sa tita kung anong muuli pa daw ko nga daghan mag-eskwelahan dito. Pero ningon ko ni tita nga dili na ko afford ang pag-eskwela dito. Mas maayo nga dito ko sa among probinsya mo eskwela kay naa may libre dito. Pero nitubag po na si tita nga ngano kunong mabalaka pa ko sa tuition. Kay ingon siya nga sila na kunoy bahala sa tuition. Ilaha kong paeskwelahon. Ug halos dili ko katuo nga naulaw ko. Pero nalipay pod ko kaayo. Nagpasalamat kay ko nila kay grabe lahang suporta o pagtabang sa kuha. Apil na sa akong pamilya o sa ako ang baby.